Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Idol ko si Tatay. Uli ko pagkatao to akong gigo tao no. Pina. Ay, panahon na to siya may bawong makita siya siyang anak. Oh, uy. Disco music? Oh. Oh, uy. No, ko. Si Bayalan, labihan ka sa'yo. Naku, ana. Nabuhol mga tao ni siya. Hiyod pa. Pagka-ismo ko'y nagbudot si Bayalan. Dulo na ko. Bayalan! Noon sa magkaoy, taon? Ay, nagpangutan. Sayaw, sayaw! Ha? Dali, burots, burots! Ay, tagbitar oy, noon sobra niya, hindi. Abida sa din noon, ay. Abida, mahat mo lang tao. Sa, Kineb! Gandahan. With feelings. Piyong pagmatas may butong. Kana. Sige pa, may butong. Okay kayo. Kana, sige pa. Pagkakadahan, baby. Niunong naman rin ako nung si budot-budot, Bida. Para unungan ta ka na ako niya, nihunong ka, noon sa mga tao ka. Stop music. Oh, sabi ito, gitukar. Sa YouTube daw, may butong. YouTube. Ay, pagkakada. Sa YouTube na ito, YouTube. Kaya tao na eh, madam sa tanin mo ba eh? Noon sa mga tao ka? Kaning, Ano man ka, ha? mao na itimailan ba yung lipay ta? Ha? Lipay. Kadiyot. Di ba? Sige lang taga-gold eh. Hindi, ito isa lagi. Di ba happy tawang Birri Santo? Mauni mong na-permi Birri Santo na dagway ni mo niya karon? Kalit na kabudot-budot yun niya. Sayaw pagbayo noon sa mga. Sultihan ka. Lipay ko ba? Tungkol kay, kita na ko ba? Nakita na ko ako anak, sinday at tina ba? Ano? Kita na ko. Di mo makita sinday. Dito's Mountain Resort ba? Sa, hindi ba rin ka dito patay? Unsay patay. Kulutado sa tustyona. Kulutado tong buong. Dito ko taon ba? Ha? Wala mo kung so dito. Dito na ko layo. Paantaw ra ko, lantaw ra ko sa bus. Dito nakita na ko sila tsunaw ng dayatina ba? Kita na ko ay. Bay, bawas sa tayo tuyo ng kunin mo pag-abot. Ha? Kawan ba, nagpaabot ko di mo ganun. Nga Pag-abot di mo, sayo-sayo, minuto kay sultihan tati ka. Manibalik si Detinas Mountain Resort, kung si Apple, may sulti na ko, ana. Mau ba? Pero ko na ko, dito na ko. Nakita na ko si dayatina ba? Nakita na ko, pero... Nga nung nasa ka, kalit lang nasa ka, sa mga taon ko eh. Gupaw naman sa kanya. Ikaw na kong tanaw daw. Busog na ako mga matang tanaw sa kong anak. Pero, di ikaw na nga ako magbukton sa pagkakos kaniya. Ay, sus, bidasa na rin. Mahilak sa taduhaan ni Ron. Sa na importante nga nakita ni mo siya. Gusto na kong makabati pa niya ba? Gusto na kong makiksulti niya ba? Pero, Pero sa? hadlok lang ko ba? Hadlok ko. Hadlok, sa sa? Hadlok ko nga makabati nga iya kong tunglon. Iya kong panghimarauton. Bay. Nisan na ko siya makontak yung cellphone tungkol kay iya naman tingaling giris dyan ang iyang cell number. Bitaw bay? Pero okay na lang. Uy, lima na, okay na lang. Kung nakita po na ko buong. Maruan tawa na. Maruan? Doon ay daghang batan ng babae nito. Mga siksi kayo. Ng ilang kauban. Uban sa ilang mga bisita. Mauba ba yalan? Umba. Hey! Sir! Sir!
Asa man siya Tina? Ato na sir, nakasakay na sa taxi. Taxi? Mm-mm. Wa na maghihatod. Wa sir, wa mo siya mingo nga. Wa mo siya iningon nga ihatod na ko siya. Oh, imo untang gihatod. Wa makadiskarte humba. Sir. Bugo biya nimo. Imo untang gihatod aron mahibaw ta kung asa siya nagpuyo. Sorry guys, sir. Listen mo siguro magbut-but ko gatod ko nga way mando ni mo. Kay kung madisgas siya, ha? Balik sa ko ni mo, ha? Balik ka suno sa ko ni mo, yayawan ko ni mo. Nga nung magbut-but ko gatod niya deti na, wa may pagtugot ni mo. Be, ano mo na, be? Humba. Saman, wa pa gini mo mataak ang iyang Virgin Island, sir. Ilong humba. Buisit. Suko, sir! Klaro kayo. Wa makaturjak kang Atina. Maro sinisday Atina ka. Wa gilmudiga siyang baraha. Bisag yun sa gahilo ni sir, pero maro yun. Nagpabiling ligon uwa mapadaas tentasyon. Wa mahilos kwarta ni Sir Bong. Pero suna, kawawa. Andam nga masakitan. Basta di isalikway ni Sir Bong. Paita! Wa pagid kumulampos para kang Atina. O asa ka raman. Babagsak ka rin sa mga kamot ko, Atina. Hello, Apple. Kumusta ka, Bong? Enjoy ang akong bisita. Oh, Ang akong mga bisita. O to ilang gibaon. okay, good. Nanawag ko tungod kay... Naibaw ko. Mangita ka sa imong komisyon. Kuha adere. Karon dayon. Oops. Uy! Apulastik! Ikaw din! Hi. Si Sir Bong? Tuwa, sud. Thank you. Sige. Dito maglakaw. Gabi ang Sir Bong, nga. Gikas tumaga, padung na sa simungaan. Grabe power. Way kaluya! Satisfied? Nakuangan. Wow. Grabe ha, good. Nakaila ka na nako, Apple. How yes, Bong? Kuwang sa experience, di sama ni mo. Oh? Budua ka? Yes. Rice to lang. Basta ikaw. Dili tayo kabalibaran, Bong. Pero, Pero unsa? si Juna. Dili ka na problema. Nakatuna siya sa akong palisiya. Oh? Tinuod ka? You know me. Kahibaw ka unsa ko nga mo disiplina. Yes, Bong. Dali na. May naging naligo kong daan da. Bong. Ay hala, si Ma'am Chona, ikaw siyang kwarto. Ug niya mo siya paingon dire. Naar ba si Apple? Unsaon na lang. Bear, gusto kag bear? Mainom ko. Sige na. Oh, sige. Pagdali oy leche. Ay, oh, ma'am. Gusto ko mo inom. Uga akong tutudlan. Ipisi ko. Sure, ma'am. Kadiyot. Puna. Puna ng baso. Ay, oh, ma'am. Nia. Di ara, puno na. Ambe.
Asa si Athena? Ay nilakaw man to. Asa paingon? Wa magsulti ra ba? Si Bong, asa? Naa sa kwarto. Kauban gyapon ang batanon? Ay wa naman ang batanon. Nisibat na. O kinsay kauban ni Bong sa kwarto? Si Kinsa? Apple. Si Apple? Pamatyon ako sila, kadungog ka. Pamatyon ako sila! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!